matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlang Martes, pizza 10 ng buwan sa Marso ng tuiga 2026. Sangan sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B, ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, duha ka evacuation center nagpabilin nga bukas human ang bagyong Basyang. Pagkapon sa mga laking iring ug iro ipahigayon sa Cityvit karong bulana. Bloodletting ipahigayon sa Barangay Tipanoy, mga silingang barangay giawhag usab nga mo partisipar. Pipila ka mga gasolinahan sa Quezon City nahutdan og produktong petrolyo. 54 ka gasolinahan giisyuhan sa Department of Energy og Siokos Order tungod sa sumalapay pagtaas sa presyo sa mga produktong petrolyo. Mga gas station gigwardyahan sa Philippine National Police aron walay magpasakag presyo sa petrolyo. Sa gawas sa nasod, Japan mipadayag og dakong oposisyon ngadto sa nuclear development program sa Iran. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka magbabalaod sa Pakistan nagduso og sugyot nga protektahan ang mga Kristohanon. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, ana na lang sa duha ka evacuation center ang nagpabilin nga bukas human sa pagkahitabo sa bagyong Basyang niadtong Pebrero 6 ning tuiga. Kini ang gibutyag ni Evelyn Madrio, head sa City Social Welfare and Development Office. Usa sa evacuation center mao ang Mayahay Gym nga adunay 47 ka pamilya og pugaan nga adunay 8 ka pamilya ang padayon nga gimonitor karon sa CSWD. Sumala pa ni Madrio nga mihimo sila og konsultasyon og diskasyon sa mga kapitan sa duha ka barangay aron nga matabangan og ginahinay nga makabangon ang mga pamilya nga nagpabilin sa evacuation center. Dugang pa ni Madrio nga gilauman usab nila nga human makadawat sa emergency cash transfer gikan sa Department of Social Welfare and Development ang mga pamilya nga makahinahinay usab sila og bangon gikan sa krisis pinagi sa pagpangita og temporary nga kapuyan. Padayon usab karon ang pagmonitor sa CSWD sa final nga datos sa nabilin nga pamilya sa duha ka evacuation camp. Nasa niaging simana, nakikita si Mayor Frederick Siao sa Department of Human Settlement and Urban Development. Diin, giskutan nila ang pagtukod og modular shelter units nga temporaryong kapuy-an sa mga pamilya apektado sa kalamidad. Ingon man na tinimins alang sa mga namuyo sa danger o no-build zone sa Iligan. Ipahigayon karong Marso 19, 27 ug 31 ning tuiga sa City Veterinary Office ang pagkapon sa mga laking iring ug iro. Limitado ra ang slot ini. Ipahigayon kini alang sa ilang opisina sa Integrated Bus and Jeepney Terminal o Tambo Terminal. Gibotyang ni Dr. Ozami Salinas, City Veterinarian, ang binuhing iring ug iro kinahanglan nga nag-edad og 6 ka bulan pataas og himsog. Aduna usab usa ka gatos
pesos nga registration fee o usa ka gatos nga pesos nga castration fee o pagkapon sa binuhing hayop. Sumala pa ni Dr. Salinas nga ang pagkapon o pag-neuter alang sa mga laki nga iring o sping sa alang sa mga baying iring. Mahinungdanon alang sa pagkontrolar sa pagdaghan, sobrang populasyon sa iring, pagpugong sa pagpakailap sa mga sakit nga sama sa rabies o pagpauswag sa kinatibuk ang panglawas o kalidad sa kinabuhi alang sa mga binuhi nga mga iring sa komunidad. Ipahigayon sa Barangay Hall sa Tipanoy karong Marso 11, alas 8 sa buntag hangtod sa alas 12 sa udto ang bloodletting activity. Ang bloodletting usa ka aktibidad diin na pwedeng modonate og dugo. Giawhagan ang tanang lumulupyo sa Barangay Tipanoy ug sa mga kasilinganan nga barangay sa pag-apil sa ipahigayon nga bloodletting activity nga pagahimon sa Marso 11 gikan sa alas 8 patubang sa alas 12 sa udto sa Barangay Hall sa Barangay Tipanoy tumong sa maong kalihukan nga makakuha og igong supply sa dugo alang sa mga pasyente nga nagkinahanglan niini sa mga hospital sa syudad. Giawhag ang tanang healthy o kwalipikadong individual nga mamahimong blood donors sa pag-apil sa maong kalihukan. Ang maong kalihukan usa ka programa sa City Mayor's Office, Bloodletting Office in partnership with Amay Pakpak Medical Center o Barangay Council sa Barangay Tipanoy. O karon sa balita sa kauluhan gipaniguro sa Philippine National Police nga ilang ipahigayon ang paghatag og seguridad sa mga gasolina station sa tibok nasod. Ang ilaang aksyon nagsugod sa panawagan sa Department of Energy kabahin sa hulga sa profiteering o hoarding sa mga produktong petrolyo. Namahayag si PNP spokesperson o Public Information Office Chief Police Brigadier General Randolph Tuanyo nga gipakanaog ni PNP Chief Jose Melincio Mananartates ang mando direktiba sa pagbantay sa mga gasolinahan. Gipaaktibo na ang tanan ubos nga unit sa kapulisan aron walay mo pasaka og presyo sa krudo o gasolina hangtod nga adunay opisyal nga anunsyo gikan sa Energy Department. Nahotda na og produktong petrolyo ang pipila ka gasolinahan sa Quezon City niadtong Domingo dihang midagsa ang mga motorista sa wala pa gilaumang dakong pagpataas sa presyo sa lana karong adlaw Martes, Marso 10. Nakasinati og taas nga linya ang nataho lakip sa kadalanan sa Commonwealth Avenue kung asa diesel. Kung asa ang diesel ang 57 pesos kada litro ug ang gasolina nga 55 pesos kada litro, mas barato kini kumpara sa istasyon sa halos 70 pesos kada litro. Sa ubang istasyon nahurot na ang diesel o gasolina na lamang ang nahabilin. Adunay istasyon usab nga kasamtangang nag-usab sa presyo sa units sa ilaang Sayonage, human mahurot ang tanang produkto. Nagpahimangno usab si Energy Secretary Sharon Garin nga gidili gayod ang overpricing o hoarding sa lana. Nagpahigayon na usab ang Department of Energy og inspeksyon sa lain-laing bahin sa nasod aron masiguro nga musunod ang mga gasolinahan sa mandated price adjustment. Pahinomdom sa Department of Energy nga wala gitugutan ang pagtaas sa presyo o mamahimon lamang kining ipatuman karong adlaw. Nag-isyu og show cause order ang Department of Energy batok sa 54 ka mga gasolinahan tungod sa sumalapay pagpataas sa presyo sa ilang mga produktong petrolyo luyo sa epekto sa padayon nga kagubot sa tunga-tungang sidlakan. Gikumpirmar ni Palace Officer Undersecretary Claire Castro sa mga kawani sa media nga kauban sa work visit ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Amerika. Nagpasidan usab ang Palace Official sa mga mapahimuslanon sa kasamtangang sitwasyon nga adunay kalalagyan ang maong mga individual kung asa mahimo silang mademanda o matangtangan o kay gayunang makanegosyo. Samtang bahin usab sa Department of Energy, gipadayag ni Secretary Sharon Garin nga kasuhan nila ang 54 ka mga gasolinahan. Partikular na sumala pa niya ang mga nalambigit sa hoarding nga gikaingon pa niya nga perwisyo sa katawhan. Sumala pa sa kalihim, kasuhan kini
nga ipasirado sa Department of Energy. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gipamahayag sa nasod sa Japan ang dako niining oposisyon ngadto sa gipahigayon nga Nuclear Development Program nga gisugdan sa nasod sa Iran. Sumala pa sa Japan nga dili angay nga baliwalaon sa mga kanasuran ang nuclear program sa Iran tungod kay kini ang hinungdan sa kasamtangang pakigbangi sa Amerika ug Israel batok sa Iran. Gipunto sa Japan nga girespeto niini ang importansya sa demokrasya ug rule of law. Maong dili kini mo suporta sa kalihukan sa Iran. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka magbabalaod sa nasod sa Pakistan ang nagduso og sugyot kabahin sa paghatag og property protection ngadto sa mga religious minorities sa nasod, ilabi na sa mga Kristohanon. Sumala pa sa nasoy magbabalaod nga katuyuan niini mao ang paghatag og saktong pagtrato sa mga kabtangan nga ilaha sa mga religious minority groups sa nasod. Kon mamahimo kining balaod, makatabang kini aron nga maprotektahan usab ang mga kasimbahanan sa nasod. Makatabang usab ang naasoyng balaod aron mapugnan ang mga kaso nga adunay kalabutan sa pag-inilugay sa mga kabtangan o kayutaan. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, northeast monsoon na makaapektar sa dakong bahin sa Luzon, samtang extension sa low pressure area ang matagamtaman sa Kabisayan o dinhi sa Mindanao. Ang Visayas ug Mindanao, Masbate, Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Quezon ug ubang bahin sa Bicol Region, Metro Manila ug ubang bahin sa Luzon ang makasinati paghapon og karong adlaw og madag-umon nga kalangitan, inumanan sa patak-patak ka mga pagulan. Kini epekto sa extension sa low pressure area og northeast monsoon. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Silingan, ang kabugnahon na nasa 23 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 7 ug mosahop unya sa alas 6 sa sayong takna sa kagabihon. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete John. Sa balita lokal, Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong ka-ISR Kabisaya Nonebi. Magpasalamat og mingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.